Kaya nagpaabot. Ako sa share. Mabungahong kagabihin mga ito, Brad. May gabi na, Brad. Shout out si Brad Jojo Alisaka. Okay, og sa iyahang anak. Og sa inahan sa iyang anak. Mao na gingonin mo na kuno, inahan sa yung anak. Amping na, Brad, nakasong prayer. Ako sa na-share itong live mga Exxon. Please share our live. Share. Tara. Right. Ako sa i-share atong live mga Exxon. Kamu sa diha. Sensya na nalita sa tuang live kay ang lakaw migikan namin gilakaw ba. Di pa mi dugay na apot. Pero ang mayroong danon, mag-live, punta. Again, ako sa i-share itong live and please share our live also. Ha? Ano man? Wait. Walay katapusan. Kibuhat mo. This time we have 44 viewers. Okay. Kung kapagyasan, imong Nako. Yeah. Ako mo lang gamiton pa ni verse pag-aaral. Isa man ning nadiri. May gabi pastor regards kung it's key pastor hey makamingaw bata. Ay si Inday April dali. Tara kung kuan Inday nasa kong kilid. April. Ate April nimo dari. Asa karon day? God bless amping dia. Wala ra ay sabda na. Hi, te. Oh, nara. Pastor, taga-itag verse nga magmalig-on kay namatay ang mga asawa. Okay. I-PM ko, Brad. I-PM ko kay dili ko ka entertain kay dire kay mag-live manguta nga magmuwali ko ron taon ba. Pasound sana ako ni be.
Daghan pa kayo mong mga Biira, Ate Inday, no? Garduki, shout out Garduki family. Biisa te, God bless. Simbalay na punta sunod, no? Shout out anang taga Ingod, Tubigon. Pasensya na, no? Kay daghan kay tag mo, kuan ba di na ko mabasa? Ato sa ipadoko, eh. Wait sa Igang ba? Alright. Na ako Davao. Okay, Davao sa April. Amping daday. God bless. Apel ka sa akong prayer. Right? Pinaya na to gamay, be. So nahuman na tag-share mga igsoon. I just want to encourage everyone to share our live tonight. Nindot ng before ta mga tulog, before ta mo pahulay, mamalandong tas pulong sa Ginoo mga igsoon. Joshua 1:8 nag-remind na to nga nindot jud day and night dili na to ibulag ang balaod sa Dios. Basahon nga naa ang balaod sa Dios ang Bible. Mamalandong taniini matud pa ni Joshua adlaw ug gabi unya atong sundon ang atong gibasa. Watching from Compostela, Cebu, Sister Beverly Abila. Okay. Shout out Sister Eden Mayang Lanyas. Okay. Good evening po Pastor, watching from Tangob City. Sister Girly Musdan Dukala. Anyway, sa mga taga Negros, no, namo sa akong prayer. Okay? Labi na katong duol sa Mount Canlaon. Okay? May gabi isa, Brother Marvin Anyag Lumakang. Mga idol, pasensya no, hindi na ko mabasa inyo ang mga comments kay paspas kay mo, kuan ba? Mayong gabi, Pastor, shout out po di ay ko sa among kugihan po kayo nga pastor, si Pastor Gomer Nakuha. Salamat, Pastor, God bless you always and your family. Akong i-shout out si Pastor Gomer Nakuha. Greetings from MM Ombria. God bless, igsoon, salamat. Watching from Kuwait. Okay. God bless, igsoon. Thank you sa imong time. O akong i-shout out ang akong sangay, Pastor James Tunyakaw. O sa singan silang banda na? Trayon Banda, composer, keyboardist ni Tisoy Ambungan, gwapo. Okay, di ni basta-basta, di ni hugang lagad sa Ginoo. Pastor James Tunyakaw, sangay na ko na. Abante nga eh. Uy, dighana naman din eh. May gabi Pastor from Sarangani, shout out. Okay, shout out Brother Joshua Arcelia Carmelotes. Watching from Kananga, Liti, good evening Pastor. Josel Dalot Lonzaga Otero. Anyway, shout outs to ng mga OFW diha sa lain-lain kanasuran. Namos kung pag-ampo kanunay. O kabalo na mo nga usam o sa inungdan nga nung nag-live ko. Shout out ko sa akong pastor, sa akong pastor, Oye, Pastor, Oye. Okay? From Mara Campos. Alright. Watching from Davao, Pastor Padayon. Regards ko ha. Balo na ka. Sister Jibs, Zero, Villanueva. God bless. Amping sa imong pagtrabaho o gampingan ka sa Ginoo. Good evening, Pastor. I'm from Negros but now here in Cebu. Si Giles Lucas. Tama ka, Brother in Christ, from PPHC, Santa Maria, Davao Occidental. Okay. Shoutout na ko ang mga nurses sa lain-lain kanasuran, mga Pinoy o mga Pinay nga mga nurse. And of course, sa mga nagka-permanent resident diha, mga OFW, mga seaman, and then of course, nasa mga ship, nasa cruise ship, okay? Shoutout nyo tanan mga igsoon. Alright, and Cebu City Jail, shoutout Cebu City Jail. Namos kong pagampo kanunay. Maximum 4, maximum 4, shoutout Brad Kenneth, Brad Aris, kumusta? Brad Jao, kumusta dia? Og RDC 1, 2, 3. Napabas, Brad Mago dia, kumusta? Og, Brad Ibang, Brad Mago, yung gawas naman din, no? Shout out ako si Brad Mago, yung family, yung mama, yung asawa, yung mga anak, na sila sa Pasil, Cebu.
Watching from San Ricardo, Southern Leyte. Pa-pre-request ko na bukol akong ilawom sa lungs. I-PM ko ano igsoon. From Rosalie. Wala na, hidagan na. Okay, so, shoutout na ko ang mga brad na ko. Happy na tong birthday, atong anniversary, long live. Alpaca Paroban sa grasya sa Ginoo. Seiya Skeptron in Arms, shout out. Okay? And of course, Pisigami family, shout out. Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? Shout out. And maginampuay lang ta ninyo. Okay? Shout out watching from Lapu-Lapu, Cebu. Sabugdus. Okay? Anyway, mas maayo siguro mag-start na ta, no? Our topic for tonight is about kung ano siya, surprise. Katong akong nasa caption ba? Usahay si Lord. Kanang muhatag na to og surprise test. Mura bitaw tag mga estudyante nga usahay wa ka kaandam. Mukalit lang og hatag og test, exam mga tuwang instructor. Sometimes ingana si Lord. Kasuway mo ngana. Mo na gingon nga wa ka kabantay ba. Naglipay-lipay kag mayo but all of a sudden naay gitawag og surprise test. Praise the Lord. So mao na tong topic karon. Okay? So, ako din i-shoutout ang atong mga followers ani nga page. 254,000 followers and mga subscribers. Salamat kayo. Okay? So, naay nakapinpost dire on how to subscribe tungod kay daghan nag-message nako pero dili ko gusto ana. Sa tinuod lang ang Ginoo na sayod. Apan tungod kay daghan ang utanan ako kana mga old school bitaw dili kayo expert ba? Usaon daw pag-subscribe something ani. No, di ko magpa-subscribe yun kay nga naman nanay bayad nga pila to 50 pesos ba dito? Okay? Mao na nga atong mga niaging mga buwan wala na nako gibutang pinpost pero daghan man kayo nagsigig-ingon nga pastor unsaon di pag-subscribe di ko kamao niya. Kapuyan ko sig reply mao na nga ako na lang gi-pinpost mga igso no? Thank you kay no shout out sa mga subscribers, mga followers, mga star senders o labi na ato pong mga subscribers sa atong YouTube channel. So ang wa pa maka-subscribe, free to subscribe YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Shout out brother Mark John Umandam ug yang tibuok pamilya. Kitaan di ka brad. Kabalo kung nag-atang ni diri ganina rin sig atang ba. Nangutanan ako ni Dan ganina hayag pa nga mag-live ako. Yes, mag-live ko karon na late lang tagamay o na late yung taga ko kay actually, supposed to be dapat mga almost 7 p.m. ta mag-live kay gusto ko sa iyo. Karon na late kay nami gilakaw ba. Nagipalit uniform ni akong anak ba sa Boy Scout. Medyo sa next town. So, nagabian ta. Okay? But, importante, nalahos good. Okay? Praise the Lord. And shout out din ako ang Pitugo Islands. Tanang mga Kristohanon diha. O shout out sa nako ang Dawahon. Okay? Dawahon Island sa Batolete. Batolete ba to? Kalimot na ko. Okay, nakaanha ko there once. I was their speaker for their anniversary. O grabe ang Dawahon bay, grabe. Lami mga pagkaon. Klase-klase sa mga kinason, mga kilawon. Busog jud kay ko, nindot kayo. So unforgettable memories namo. Kauban sa akong kauban ng mga disciples and shout out ako sa Pastor Marlon Cotamura diha. Ambungan bagsi kayo. Matso nga lagad sa Ginoo, malamon. Shout out na ko iyang family and katong nagpatulog na mo dito sa second floor. Ang ilang balay nasa dagat dapit, kilid. Okay? Nindot kayo iniglili nimo dagat na. O katong followers na ko nga nagitsa na og isda ito, tagaan mag-isda ba paglili na ko namday tay dagang followers dia. Shout out na ko si Sister Lilia ug si Brother PD Pinola. Sila gid ang pahiluna sa atong katulganan dito. And nangandoy ko nga makabalik ko diha pero ting bagyo man mag-crusade ta diha. Praise the Lord. All right? So mga igsoon, let's start. Natuog na niyong anak ko kay aircon man. Praise the Lord. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you for this evening. We welcome you in this what we're going to do tonight, Lord. We welcome you and we pray for your Holy Spirit, Lord God, to move. Holy Spirit, have your way. And Lord God, before we listen to your word tonight, please search our hearts, Lord.
our feelings and emotion, unsa man Ginoo nga nasa sulod na mo nga makasilbing hugaw or silbing nga babag para ang imong pulong dili makapenetrate sa among kasing-kasing pasaylo ami. Make us worthy, imo aming deserving to listen to your word tonight. Tagay mi kasing-kasing nga mapainubsanon, willing mudawat og correction, mudawat og tambag, labaw sa tanan, willing musunod sa imong pulong Ginoo. And I pray, Lord God, nga samtang mamati mi sa imong pulong Ginoo, magisgot mi sa imong kamaayo, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong power, Lord God, masinati na mo, imong embrace, imong comfort. And I declare peace of mind, and I rebuke every spirit of destruction in Jesus' mighty name. I declare victory, Lord God. There's no other name that we honor, we glorify, we magnify tonight. Dili relihiyon sa Ginoo mong ipataas karon, but it's all about Jesus, the name of Jesus Christ alone. So Lord, mamuhat ka. Bless all the viewers right now, all of the listeners. Bisan paman Ginoo, ang mag-replay ani Ginoo, i-bless Ginoo. Ikaw ra gyud ang mapataas karong kagabhion Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. This is your moment. Mamuhat ka, imong kabubuton may matuman. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Alright, let's start. But before we start, again, please share our live tonight. Kung katong na mga naka-Bluetooth speaker, pwede nyo ipalanog, mga igsoon. Sige. Sa on duty diha nga naminaw, salamat sa inyong panahon. Shout out din ako mga kapulisan nga nagtanaw karon. Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus, Menya, Cebu, Barracks, din sa mga Tagbilara, no? Okay, so let's start. Inom sa tubig, kay nahinay ka na to ba? And you can type at followers, at highlights, at everyone. You can also mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila ba. Again, our topic for tonight is about God, of course, and His surprise test for us. Before na ko basahon mga igsoon, kini nga tong teksto karon. Mangutana sa ko ninyo. I believe, maybe ang uban wala siguro nagtanaw diri, wala siguro ka-graduate og high school. Ang uban wala ka-graduate og college, pero naka-graduate mo og elementary, or siguro ang uban wala ka-graduate og elementary pero nakasulay mo og eskwela. Nakasulay ba tag eskwela riya, di ba? So, even me nakasuway ko nga nag-eskwela, of course, kabalo na mo sa akong testimony. I was a former criminology student. Shout out Pastor Rofohel Buenavista, Pastor. Kita na ko nimo personals tubigon. Kita ka, okay. Huwag ka mo ingnon. God bless us. God bless you, Sister Jane. Shout out from Rofohel Buenavista. Okay. Thank you, God bless. Sunod, ingna ko, Pastor, ako to. Okay? Bitaw daghan kay magsigig sangpit na to, pero wata kaila, mamanagdan, mukatawa, wata kaila. Salamat sa Ginoo nga, nailhan ta tungod sa Ginoo. Okay? So again, nakasuway na ba mo igsuon nga sa diyang nag-eskwela pa mo, labi ng mga students karon. Mingkalit bitaw inyong maestra og hatag og test, exam ba, unya, wa mo katuon, kasuway mo na. So, labi na ning mga honor student kanang gusto gyud nga ma-maintain ang ilahang grado. Usay mag-struggle ta. Kabantay mo kay nga naman wala ka makaandam. Nakuratan ka, nakalitan ka. Kay nag-exam. Unya i-record ra bagyod. Nga na bitaw no. So, sometimes ako may problema kung sa time na ko before nag-eskwela pa ko, malipay ko mag-exam kay hilig mo kog tuon. Pero sometimes naadyoy usay nga di ko katuon kay wa man po nag-ingon ang mga instructor nga mag-exam ta ugma. But all of a sudden naaday surprise test. Og ang surprise test mga igsoon, usay di ta ganahan. Again, ang surprise test sa tuwang instructor, tuwang maestra, usay di ta ganahan kay nganuman basin ma-zero ta, basin mabagsak ta, nganuman wa ta kaandam. But mao ni tinuod ang surprise test na ay pagtulunan og makatabang na to para sa atong kayuhan na the same ni Lord. Kabalo ba mo igsoon nga kita sama ta og mga students, si Lord ang atong instructor. Okay? And then
sometimes na-test si Lord nga i-allow atong teacher ba nga aware na ta, makaandam ta. But sometimes si Lord na gitawag og surprise test. Wa ta kaandam. Mao na tong topic karon. Alright? So, ako basahon diri mga igsoon sa Lucas 8:22. Paubos, okay? Ingon rin ang pulong sa Ginoo sa Lucas 8:22 hangtod sa ubos ni usa ka adlaw ni Ana misakay si Jesus. Pinayan na to atong sounds. Misakay si Jesus ug sa sakayan mingon siya kanila. Iyang disciple yang kauban ni Tana, mutabok kita sa linaw og nigikan sila. Samtang naglawig sila nakatulog si Jesus. Kalit lang nga mikusog ang hangin ug misulod na ang tubig sa ilang sakayan. Namiligro ang ilang kahimtang. Busa giduol nila si Jesus og gipukaw. Magtutudlo. Malunod na kita. Mibangon si Jesus ug gimanduan niya ang hangin ug ang mga balod nga muhunong ug diha milinaw. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, hay naman ang inyong pagtuo. Okay? So, mao ni ang event ni Jesus together with his disciples. One time, iyang iyang gidala ang iyang mga disciples nga mo ang gingon diri mutabok sa linaw. Okay? Unya musakay og sakayan. Okay? So, in other words, si Jesus may nag-lead ato. Si Jesus may gitawag og design ba ato siyang events or occasion or situation kay siya may nag-agda. Siya may nagdani sa iyang mga disciples nga mutabok sa linaw sakay sa sakayan. Okay? And of course, kabalo na gud ang mga disciples nga si Jesus once himuon isulti maayo gid na kay ilahan agong nasinati nga si Jesus grabe ka anointed, no? Maka-create siya miracle. Once si Jesus muwali, si Jesus mangayo mangampo na yung mga masakiton maayo. So ilan ang nasinati, ilan ang nakita or ilan ang na-witness nga naadyoy mga maayo nga pangitabo once si Jesus mulid nila. Pero wala sila kabalo igsoon nga kani nga event naay gitawag og surprise test para sa mga disciple nga giandam ni Jesus. Again, surprise test. Surpresa nga testing or exam. Okay? Ingon dire, mingon siya kanila ta na manabok kita sa linaw og bigikan sila samtang naglawig sila. Nakatulog si Jesus. Kalit lang nga mikusog ang hangin ug misulod na ang tubig sa ilang sakayan. Okay? Mao ni ang surprise test. Wala mag-expect ang mga tinun-an ni Jesus nga aduna di ay kusog nga hangin, balod ang dagat, unya musulod ang tubig sa sakayan. Ang ilarang nahibawan, mga igsoon, niingon si Jesus nga mulabang kita, mutabok kita sa linaw, mangadto kita, musakay tag sakayan. Maura ilang nahibawan. Basi nagtuo siguro silang naipod trip ito kay pareha katong gipakaon Jesus ba ang more than 5,000 people, no? Pero ang ilang naibawa, once si Lord mulid ang magtutudlo nila. Once si Jesus ang mulid, maayo gyud na ang may tabo, na ay miracle, na ay breakthrough, na ay mga kahibulungang butang. But this time, wala mag-expect ang mga disciple nga i-surprise sila ni Jesus. Kaysa tinuod lang ang nag-create ato nga storm. Si Jesus, testing to. Si Jesus igso nag-prepare og test para sa iyang mga followers or sa iyang mga disciple. Amen? Wa magdahom ang mga disciple. Nagtuo sila, nindot kini kay unsa nakapuning plano ni Jesus. Okay, padalon data, mga namanabok data dito. Musakay tag sakayan, nindot ni. Sakayan, suri-suroy ni. Nindot ni ba? Kasi mamukot ta dito, makuha tag dagkong isda, pero laki. Naigi andam nga sorpresa nga test. Examination. Si Jesus para sa iyang intended sa iyang mga disciple. Amen? Wa mag-expect si Pedro, si Juan, si Lucas, wa nag-expect.
Samtang na sila dito igsoon sa unahan. Siguro tunga-tunga na ni, wa may gimension dito, tunga-tunga na ni kay natuog naman si Jesus. Samtang naglawig ang sakayan. Kasi kasakay barko, nakasakay sakayan, pambot, di ba? Lami kay katulog, di ba? Siguro layo-layo na ni ang biyahe na nagyo ni sa laod ba, laom na kay ni. Ang gingon diri, unya, samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. But do you think si Jesus natulog? Okay? Nagtuo ba mo igsoon nga si Jesus ani nagtulog? Wala. Kundili, si Jesus nagpatulog-tulog lang. Kay gusto si Jesus, paminaw mo, nga sa panahon sa iyang surprise test, surprise examination, dili nila ma-feel ang presence ni Jesus. Nagpatulog-tulog siya kay naay exam. Pero naniid siya. Amen? Tanawa-tanawa ang unahanan eh. Okay? Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus, o si Jesus, kalit lang mikusog ang hangin o misulod na ang tubig sa ilang sakayan. Kaning ang tubig nga musulod sa sakayan, most of the time, ang reaction sa mga passenger, magpanik. Kaya nga naman, basin malunod. Okay? Normal reaction sa mga pasahero ani sa sakayan, magpanik. Okay? So, kabalo dyan ko nga nagpanik sila ni. Nganong kay bawa mga pastor, nga nangahadlok sila ni, naratol or nagpanik. Tungod kay, eventually, ilang na-realize nga naada sila kauban nga Jesus nga natulog. Ilang gipukaw. Amen? So, ilang gipukaw. So, mga ito mga igsoon, ming abot ang gitawag og surprise test. Listen, surprise test. Unsay surprise test, pastor? Nay-testing nga mukalit og abot nga wa nimo damha ug wa damha sa mga apostoles. Mao tong tungod ni ana nagpanik sila. Nahadlok sila kay wa pud sila kaandam kinsa ba di mahadlok matarantar na wa kaandam. No? So nagpanik sila tong time and then eventually sooner or later they realized that Jesus is with them. Di ba? Nakainomdom sila nga si Jesus man dito yung nag-invite na to. Narato sa diri asa man si Jesus wa man. Natulog di ay natulog. So ang gingon diri, busa ilang giduol si Jesus o gipukaw. Magtutudlo. Malunod na kita. Nagpanik na gini, natarantar, nahadlok. Unsay lang ingon, malunod na kita. Expectation nila sa mga disciple, malunod. Not knowing nga katong nahitabo nila, it's just a surprise test. Kasuway na mo gani. Ngalipay kay ka ba kay grabe ang blessing? Yes, woo! Thank you, Lord. Gitagbo ni mo ang Panginahanglan. Yes, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. But all of a sudden, ang hallelujah nahimong hallelujah. Naluya kagalit tungod kay naay surprise testing, surprise suffering, surprise problem. Mao na gitawag surprise test. Nga wa ka magdahom, lipay-lipay ka. The truth is this, ang ginabuhing Kristohanon igsoon ngani ra gani, blessing testing. Blessing, testing. Puli-puli rin na, blessing, testing na pod. Di mo undang ang pagsulay samtang napatas kalibutan. Walay sayon nga mga lagad kas Ginoo. Ang pagsulay mo undang na kung nanatas langit. Amen. That is why learn to embrace testing. Next line. Mibangon si Jesus o gimanduan ni ang hangin ug ang mga balod nga muhunong ug diha-diha milinaw. Mao to mga igsoon, sadang ila nang na-recognize ang presence ni Lord that time in the midst of the storm. Iyang giduol sila. Ilang giduol siya. Gipukaw. Mao to nga mibangon si Jesus, iyang gipahunong ang balod og ang gingon diri, diha dayon. Nihunong ang balod. Wow. Next line. Unya mingon si Jesus sa iyang matinunan. Hain naman inyong pagtuo. Hain naman inyong pagtuo. It just means that that's only a surprise test. Surprise test kay unas tanan, unsa man iyang gitestingan, ilang pagtuo na unsa. Usay man gud mga igsoon. Sa panahon nga natas karuhay, panalangin,
Dili may bawaan ang imuhang maturity diha. Dili may bawaan diha sa panahon sa karuhay, sa panahon nga daghang kag kwarta, wa koy problema. Dili diha may bawaan kung matured na ba jud ka spiritually. But ang atong spiritual maturity, ang level sa atong spiritual maturity, mulutaw na in times of testing. Mao ni gitawag og surprise test. Okay? Wa magdahom ang mga disciples. Nagtuo sila o basin magfood trip sila, managat sila dito kay magtuman sila speaker daplin manakaig sakayan. But si Lord nag-design daan, nag-prepare daan og surprise examination or surprise test. Wa sila kabantay. So, ingani din usay sa tong kinabuhing Kristohanon. Nagsunod ta sa Ginoo nga mantinud-anon. Sometimes God will lead us into a situation nga na siya gi-prepare nga test. Surprise test. Amen. Surprise examination. Just like what happened to the disciples. Amen. Nya sa last line, ang pinaka-last nga verse na itong gibasa, ningon si Jesus, hain naman ang inyong pagtuo. Ang test day mga igsoon, usay di taganahan. Ang surprise test, di taganahan usahay. Pero ang kanang test nga, paibawon bitaw ka, nagipadaigan ka sa Ginoo pagbantay. Di ba? Murag okay, kabalo na ko ani. Nagdamgo na ko ani, nanay revelation si Lord about ani. Di na ako ma-surprise, ha? Andam ka, imong feeling, as in, normal ra, excited. Nga naman, kabalo naman ka nga na testing. Pero kaning nahitabo sa mga disciple, wala sila paybawa sa Ginoo sa may tabo diha sa tunga-tunga sa dagat. Ang gingon lang ni Lord, tanam, mutabok tas linaw. Nya mosakay tag sakayan sila ning sunod lang. Pero si Lord nag-andam og surprise test. Usahay mga igsoon sa atong kinabuhing Kristohanon. Mao ni ato ang timan-an nga sometimes once moabot gali ning gitawag og surprise test. Surpresa nga dako nga problema, mao man na test man na siya. Pagsulay baron or unsa diha, naagi na siya mga igsoon. Even the disciples experience it. Kung atong pamalandungan tong bersikulo, ang purpose ato nga test di ay to test their faith. Tistingan atong pagtuo, brad, sister. Di ka may bawaan kung mature na ka, kung dako na kag pagtuo, di may bawaan ang level sa imong faith. Kung dili testingan na. Amen? Naay gitawag og surprise test. Testingan imong pagtuo. And aside from that, testingan imong pagtuo. Sa surprise test, na kay makatunan para na sa imong kayuhan. Naray makatunan na ba na? Tanawa. And aside nga na kay makatunan, makasinati sa gagmilagro sa Ginoo in a surprise test. Kay diha nimo masinati ang kahibulungang buhaton ni Lord. Ang ubang mga Kristiyanon kita, usahay, kuan bitaw, kana bitawng mag-struggle ta, usahay, magpanik ta, maratol ta, maproblema ta, kay nakalitan ta sa problema ba, pero gisurprise na dito ni Lord, mo na gitawag og surprise test. Nga naman, testingan nimong pagtuo ba nga kung magpabilin ba jud kang salig niya, bisa nakalitan ka nga dako kay problema, nakalitan ka kay nabuntis imong anak, nakalitan ka kay nakabalo kang adik-adik imong anak, nakalitan ka kay imong bana na ikabit, nakalitan ka kay namday anak sa gawas imong bana, nakalitan ka ba? Di ba? Surprise test. Gitistingan ta sa Ginoo nga anuman. Una na igsoon kung pabilin ba jud kang mukupot, musalig niya, taliwala sa kasakit nga imong nasinati. Amen. Diha sa surprise test igsoon testingan imong faith. Mao gina faith. Ngano mang faith man na ingingon bitaw si Jesus nga hain naman inyong pagtuo. Kayo sa igsoon ang atong pagtuo, nindot kayo, praise the Lord, nindot kayo. Nagtuo jud ko nga ang Ginoo kanang provider kay grabe kay tagbo niya kung Panginoon mao ni man puro nakas karuhay lami kay imong faith. Pero sa diyang nakalitan ka kay surprise test siya. Nakalitan ka, nakuratan ka, waka ka, kuan ba? Andam. Sama ba ta aning mga apostoles, igsoon nga nagpanik? Amen? Mawala ni Timan Igso, nagtanaw ka karon.
Kung naay pahingitabo sa imong kinabuhi ron nga nakalitan ka, bugat, sakit din, na imuha ni surprise test na. Pasalamati si Lord ana mga igsoon kay gidistingan ra imong pagtuo. Igsoon, di ka mo hamtong kung why testing. Di ka mo mature, mo grow spiritually kung why test. Sa panahon sa kaharuhay, imong pagtuo na bata ra. Amen. Kay di man ka mo kupot og maayo sa Ginoo. Di ba? And aside from that, what I noticed nga naa sa surprise test is na siya pagtulunan. Hasa may pagtulunan to, pastor, kay tinawa. Na pagtulunan kay, yes, na storms. Nagpanik ang mga disciples. Dayon, all of a sudden, eventually, nagmilagro ang Ginoo na hunong ang unos. Na siya pagtulunan. Ang pagtulunan, mauni, sa panahon di ay nga naay bugat kay mga pagsulay, kalit nga testing, nga waka ka bantay, na surprise ka sa testing ni Lord, ang imong buhaton, muduol ka sa Ginoo, ang imong buhaton, mas hugton imong pagtuo sa Ginoo, kay ang tanan, kontrolado ra sa Ginoo. Kabantay ka, pagtulunan na siya. So next time, kung makasinati sila og storm, di na maingato ilang may tabo. The truth is this, diha sa surprise test igsoon, malibil up imong wisdom. Kaysa sunod nga higayon, nga imong masugatan na nga ingana nga situation, musalig naman ka sa Ginoo, kay kabalo mga kunsay gihimo sa Ginoo, gipahunong ra pud niyang unos. Kabalo man ka mga igsoon kunsay gihimo sa Ginoo, nagmilagro siya. Amen. So sa surprise test, sakit usay. Usay, di ka kadawat kay nakalitan ka, wa ko kaandam. Dapat gipaybaw ko. Nga ingani day kadako ang bayro nun. Ngano manina ingani akong kinabuhi, na surprise ka ba? Pero igsoon salig sa Ginoo. Never panic, but put your trust in the Lord. Kaya nga naman, gitistingan diha ang imong pagtuo. Kung mubuhi ba ka sa Ginoo kay sakit na kayo? Kung mubuhi ba ka sa Ginoo kay bugat na kayo? Or bahalang magkadagma-dagma ka, mupadayon jud ka gunit, muduol sa Ginoo. Amen. Kaya nga naman, ang unos temporaryo na tanawa. Temporary ra, gipahunong ra sa Ginoo. Sa dihang niduol sila sa Ginoo. One of the reason mga igsoon ni Lord sa surprise test, aside nga testingan atong faith, is pamagi siya na sa Ginoo nga muduol ta niya. Amen. Kay kung wala tong gitawag og surprise test nga kalit kayo, dako pagyud, lisod kay itong situation igsoon, wala sila muduol sa Ginoo. Kung wala tong testing igsoon, kung wala tong test sa mga disciples, hangton mudunggo, magsigira to, dito lang duulo ng Ginoo nga, natuog di ay. Pero tungod sa unos nga kusog, ilang gipukaw ang Ginoo. Pero wala pa tong surprise test. Wala pa tong unos nga kusog kaayo nga gi-surprise sila, nakalitan sila. Do you think ilang duulo ng Ginoo? Mga tuog po to sila. Relax na to sila, mga tuog tayo, pamanta na abot sa pikas daplin. Pero tungod sa surprise test, mauto siya ang situation nga nagdasig nila nakaingon nga muduol sa Ginoo. The same na to. Sometimes God allows surprise examination. Surprise testing nga sakit, bugat daw di ta kadawat. Aside nga ang purpose ana testingan atong pagtuo, gusto si Lord, naglambing lang si Lord nimo. Gusto si Lord nga muduol kaniya, mudangop, musangpit, sama sa gihimo sa mga apostoles. No? Para ra day sa atong kaayuhan ang surprise test. Amen. Para ra na mulig-on ang atong pagtuo pagyud, ug mas muhamtong pata natay makatunan. Kay sa sunod nga mangitabo, kung moabot ang lain na pud nga dakong unos, kalmado na ka. Relax na ka, ngano man, nasinati naman nimo nga, kung naay unos, muduol ra ko sa Ginoo, maghimo siya milagro, muundang ra ang unos, mupuli ang kalinaw. Diba? Naipagtulunan sa surprise test. And aside from that, igsoon, sa Old Testament, sa kani New Testament man ang benepisyo sa surprise test, ang purpose ni Lord sa surprise test is to test our faith. Testingan atong pagtuo. And then, ang maayong benepisyo sa surprise test or examination is,
naipagtulunan, no? Para sa atong kaayuhan, mas muhamtong pagid ang atong pagtuo ni Lord, mas mature ta spiritually, unya, makakaton ta pagduol sa Ginoo. Sa panahon nga lisod na kaayo, muduol ta sa Ginoo. Okay? Nindot kayo, no? Mas magka-level up ang atong kaalam. Mauna sa event sa naitabo atong gibasa na to. But abi yung mga igsoon sa Old Testament, lahi diha. Kay naay mga tao sa Old Testament nga sa dihang nakasinati sila og surprise test. Ang surprise test di ay preparation para i-promote ka sa Ginoo. Sometimes God allows surprise test. Di lang test nga simple lisod. Lisod kay tong unos nga dako mga matay gud sila aton ta. Ang panagna gud sa mga apostoles tingin sila magtutudlo, malunod na ta. Malunod kita. Nag-expect na sila nga malunod. Meaning, lisod nga sitwasyon. Di katuuhan. Imposible. Surprise test. Pero so again, sa Old Testament, magkuha lang ta duha ka tawo. Nay duha ka tawo nga sa dihang gi-surprise test sila. Una, surprise test, ang purpose ni Lord sa surprise test or surprise testing or examination. Pagsulay nga wa damha. Ang purpose is una, promotion. Kinsa man ang tao nga gi-promote. Okay? Kinsa nang nakadawat og promotion, pero wa pa siya na-promote, nasa surprise test. Si Joseph. Last ni Joseph nga test, unsa man? Katong gipriso siya. Nag-expect ba to si Joseph igsuon nga mapriso siya kay gipasanginlan nga ng rape sa asawa ni Potiphar? Wala! Atong time, nagtuo si Joseph nga nana siya sa iyang comfort zone. Kay nasuod na niya ang family ni Potiphar. Nasuod na niya even mga igsoon si Paraon. Gibless si Lord sa dito sa palasyo, gibless ni Lord si Joseph sa palasyo. Unya nakita kini sa family ni Potiphar nga ang Ginoo nag-uban ni Jose. So mao to nagtuo si Joseph og okay na kay broken hearted ko, broken family ko, kay rejected ko sa akong mga igsoon, akong parents, gibaligya ko na ako karon sa Ehipto. Wala ko'y mga pamilya pero nakakabaton ko karon og bag-ong family sa katauhan nila ni Potiphar. Amen. So malipayon si Joseph. Wa siya mag-expect nga naay gitawag og surprise test. Og unsa to? Gipasanginlan nga ng rape. Uwaw kayo. Excuse me, an aside nga uwaw kayo. Lahi og dungog nang mapriso ka. Ex-convict, rapist, kriminal. Basta napriso ka, kriminal jud ka. No? Na-surprise si Joseph. Pero igsoon, kato day nga surprise test. Preparation for his promotion. Di ba? Sa mga nae surprise test diya, gi-arrange lang ni Lord ang inyong promotion. Problema mo na. Amen? No? Si Joseph igso nakasinati og surprise test. Wa siya mag-expect nga mapriso siya. Kaya nakita blessing naman. Gibless siya sa Ginoo. Di ba? Ang Ginoo nakig-uban niya. Samtang naa siya sa family ni Potiphar, mao tong giblessed ang dapit di naa si Joseph because God is with him according to the word of God. Ang Ginoo nag-uban ni Jose. Mao to nga gipanalanginan siya sa tanan niyang gibuhat. So ang experience ni Joseph ito igsoon, puro blessing, puro nindot nga pangitabo, malipayon siya kanunay. But hello, all of a sudden, here comes the surprise test. Napriso siya kalit. Excuse me. Gipasanginlan siya sakit kaayo. Kinsay nagpasangil? Tao nga duol siyang dughan. Igsoon, if we try to read back ang story ni Joseph, nasuod na gid ni Jose ang family ni Potiphar. It means that Potiphar's family, they are close to Joseph's heart. Duol na sa iyang dughan. O kabalo ba mo igsoon nga ang pinakasakit nga testing kaning tao ang nga duol sa dughan nimo ang magpasakit nimo. Gipasanginlan siya, gi-frame up siya nga naka-commit og rape sa asawa ni Potiphar.
surprise test. Again, surprise test ni Joseph. Pero ang tinuod ay igsoon. That surprise test is just a preparation for his greater promotion. Wow. Gusto lang ni Lord nga i-elevate si Joseph. Before elevation, na gitawag og surprise test. Wa magtuo si Jose. Amen? Wa magtuo siya nga ingato. Kaya pinangga ko dyan sa Ginoo. Lakas siya sa Ginoo. Pero kitagaag surprise test. Pero ang surprise test di ay ang resulta, promotion. Lahi dire. Kay sa mga disciples sa New Testament, ang surprise test aron ma-level up ang faith sa mga disciples. No, aron makakaton sila sa pagdangop sa Ginoo pagyud panahon sa unos. Ma-level up ay ilang kaalam, ilang wisdom. Kay maoto testingan nilang pagtuo para muhamtong. Pero sa Old Testament, ang surprise test ning resulta di ay og promotion. In other words, surprise test is just a preparation for your greater promotion. Okay? Sumao din na, no? Muna mga igsoon nga ayaw mo katingala kung naay surprise test, sorpresa, kalit nga pagsulay, kalit nga problema, kalit nga unos sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong hinigugma. Ayaw katingala, ana. Kana kay gi-surprise ka na ay giandam nga promotion si Lord nimo. Amen? Ayaw katingala kung di embrace that. Embrace that examination. Because eventually it will turn into promotion. Okay? That's Joseph. Si Joseph na. Next. Job. Kailan mo ni Job? Kabalo na mo. Si Job duol sa Ginoo. Righteous man. Si Job maghalad kanunay sa Ginoo. Si Job mga igsoon matinud-anon sa Ginoo. In fact mga igsoon si Job gipanghambog sa Ginoo ngadto sa mga ganto ni sa yawa nga kakita nimo akong alaga diha nga si Job buutan kay na iya gipanghambog. No? Si Job buutan. Blameless ang giingon sa Bible. Pero si Job igsoonay gitawag og surprise test. Surprise test. Unsay surprise test ni Job, pastor? Nangawala ang iyang makaptangan, iyang kahayupan, na-bankrupt siya kalit. Mga na-bankrupt, paminaw mo, na-bankrupt siya kalit. Napagyod. Nangamatay ang tanan niyang anak. Igsoon dili lalim nga surprise test. Wala mag-expect si Job ato. Ngano man si Job lakas sa Ginoo. The same as Joseph. Si Job igsoon duol sa Ginoo. Si Job igsoon kanunay naghalad sa Ginoo. Si Job mga igsoon blameless in the sight of the Lord. Si Job matinud-anon honest sa Ginoo, may nadlukon. Pero dihay ni abot sa iyang kinabuhi nga surprise test. And there is not an ordinary testing or ordinary examination. Bugat, sakit, dili lalim kay una, nawala ang tanan niyang kabtangan, kahayupan, ang iyang kadato, automatically na bankrupt siya, zero balance. And aside from that, pinakasakit ni, nangamatay ang iyang mga anak tanan. Ulay nabilin. Ang nabilin niyang asawa niya, giingnan pagod siya. Tunguha imong Ginoo pagkamatay diha, di ba? Wala pa ginakatabang niya. Indeed, igsoon na gitawag og surprise test in the life of Job. Pero kabalo na ta sa resulta. After the surprise test, gidoble sa Ginoo ang kadato ni Job. Kung unsa iyang nawala, gidoble sa Ginoo. In other words, ang surprise test di ay it results to surprise blessing as well. Ang surprise test, mga igsoon, preparation raday na ni Lord nimo. Aside sa promotion, na ay pinasahi nga blessing, na ay double portion of God's blessing nga ibo nimo. That is why embrace testing. Karon pagampo Lord God, hala sulayi ko. Yes.
May naron, di ka makuratan ba? Ang kanida yung kalit-kalit nga mga testing igsuon. Ang surprise test, just like what happened to Job, gitugot to sa Ginoo nga buhaton sa yawa ang tanan, gihubag-hubagan siya from head to foot. Grabe ang pagsulay testing na surprise si Job. Nganong wa man siya ma-surprise tungod kay tungod kay buutan siya. Nganong giingana siya nga buutan siya matinud-anon sa Ginoo. Kabantay pa mga usay ingana ta. Lord, tighatag man kog halad ikapulo. Lord, faithful ko sa tithes. Pero nganong imo maning gibless Ginoo ni wa man ni hatag-hatag ikapulo. Mao pag ini sige reklamo sa pastor nga sigbalik-balik og upiring og challenge about ikapulo pero ako Lord sige man kog hatag. Sometimes ingana ta. Once ma-surprise ta sa testing, masurpresa ta sa examination ni Lord, makalitan ta mo complain ta, Lord, why me? Lord, why me? Puro why me? Nga naman di pwede ikaw. Di ka ganahan panalanginan. Amen? Just like what happened to Job, igsoon. Nasurpresa siya kay wa siya mag-expect. Nga naman, ang nakapadato niya, ang Ginoo. Ang iyang mga anak, gift from the Lord. Pero, tanan, all of them vanish all of a sudden. Pero abin yung mga igsoon. Katudeng surprise test ni Job. Ang resulta, giduble sa Ginoo kung unsay ang nawala. Meaning, ang ending, mas nadato pagyud si Job. Okay? Sa to pa di ay, dapat, di ta magpanik, di ta maratol, di ta mahadlok kung naay surprise test si Lord nato. Unsa may surprise test nimo? Bag-o lang ka nakabalo, nga adik-adik imong bana, adik-adik imong anak. Okay? Naikalibin imong anak, na-surprise ka. Bag-o pa ka nakaibaw, dito rin gibuhat sa boarding house. Na-surprise ka kay imong bana na ikachat-chat, na day kabit. Unsa may na-surprise ka diha? Surprise test nimo. Be grateful for the Lord. Nga naman, unas tanan, sa New Testament, gitistingan imong pagtuo na. Kung mukupot bagid ka sa Ginoo, kung muduol bagid ka sa Ginoo nga si Lord, silent. Kung muampo bagid ka, mudangop bagid ka sa Ginoo, mudot-dot ba kaniya nga sakit na kaayo. Gitistingan imong pagtuo. Ikaduha, gi-prepare lang ka just like what happened to Joseph sa iyang surprise test. Gi-promote raday siya. And then to Job, okay? Giduble pa di ay ang blessing ni Lord nganha kaniya. Nainawa niya pero ang hingpuli mas daghan. Wow, the best. Sunindot din yung examon ta ni Lord. Mao na mga igsoon niya, ayaw ka tingala. Ayaw ka panik, ayaw ka ratol. Ayaw question na si Lord kung na-surprise ka. Nga naay kasakit, nga imong nadangatan karon, kalisod ba ron. Na-surprise ka sa imong nabalitaan kay makadaot ba ron sa imong dungog or basta nakahatag og bugat nimo. Igsoon, that's surprise test for you. And listen, gitistingan lang ni Lord imong faith. Gusto si Lord nga mas matured pa ka spiritually, mas ma-level up imong pagtuo niya. And aside from that, kana nga surprise test, igsoon, agwantaha lang na kupot sa Ginoo, salig sa Ginoo. Kaya nga naman, gi-prepare lang ni Lord, gi-arrange lang ni Lord imong promotion sama ni Joseph. And then the palas, na-surprise ka sa exam ni Lord. Na-surprise ka sa pagsulay, sa kasakit, bugat kay Lord. Grabe naman eh. Lord, asa naman kayaw? Ay, pangutan na. Si Lord, kabalo sa iyang gibuhat. Si Lord, walay itugot nga makadaot. Si Lord, perfecto. Wala siya gitugot nga nasayop siya. Sa dihang si Job igsuon, nawa ang tanan niya. Ang nabilin niya, yung asawa, o katunay yung sulugoon nga, dig-report bitaw nga. Sa dihang nag-istorya pa siya, niabot ang sulugoon na. Yung asawa nabilin niya, yung asawa pagid wala ning support niya sa iyang gibati, kung dili na suko, pagid gilutos pagid siya. Pero igsuon, ang katudeng surprise test ni Job, ning resulta og double portion o blessing. Di ka muangay na. Di ka muangay. Muangay ko eh. That is why, right now nga nakadungog ka, I don't know about you, ako kailan ninyo. But maybe ang uban kaila ko ani nananaw. Pero wala ko kabalo ninyo. Wala ko kabalo sa yung situation karon, but
if you are watching this time and the Holy Spirit convict you, the Holy Spirit is speaking to you right now, that you are in this situation, surprise test. Gidasig ka sa pulong sa Ginoo karon. Just have faith in Him. Ayaw buhi, kupot lang, salig lang, laom lang. Samtang buhi patanay paglaom. Amen? Kupot lang. Gusto lang ni Lord nga mas muhamtong pa jud ka. Gusto si Lord nga ma-develop imong patience, imong faith. Gusto si Lord nga mas ma-level up imong wisdom. And aside from that, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Ayaw pagpanik. God is in control. Gi-prepare lang ni Lord. Gilakaw lang ni Lord. Gi-arrange lang ni Lord imong promotion. Gusto si Lord nga i-elevate ka. Amen. Like what happened to Joseph. Lastly, gi-prepare, gi-position ng ka ni Lord. Gi-andam lang ka for the double portion of blessing. Amen. Nay mas dako nga sorpresa si Lord nimo. Yes, na-surprise ka sa surprise test. Pero mas masurpresa ka once you overcome the test. Mas masurpresa ka sa dakong milagro, dakong panalangin o kay bulong butang nga buhaton ni Lord sa imong pamilya, sa imong kinabuhi o sa imong ministry. Just walk by faith. Hangad lang. Just fix your eyes on Jesus. Amen? Ayaw panundog itong mga disciple nga nagtutok atong unos. Nalimot sila nga natugra si Jesus. Amen? Kani nga mensahe son gi-remind lang ka. Maybe you are in this situation, gi-remind ka to become steady, okay? To become to remain let's say kana bitang remain in the presence of the Lord and to fix your eyes on Jesus. Unya hold on sa imong faith. Kupot lang sa Ginoo igsoon. Gilihok lang ni Lord imong promotion. Giandam lang imong kasing-kasing sa double portion of blessing. Are you excited? Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. Lord, wala ko mag-expect nga mauni nga message ang imong ipadayag kanamo karong kagabiuna na. But I believe, Lord God, naay mga naminaw karon nga nag-need ani. Kay gusto ka nga imo silang i-promote. Wala pa sila kasabot sa surprise test. Pero naadi ay kay buhaton after aning tanan. Ang testing dili na siya muhangtod kung dili mulabay ra na. Sama sa mga disciples, ang storms nilabay ra. And I believe, Lord God, you allow surprise test according to your word because you just prepare you prepare our hearts for the double portion of blessing, and aside from that, you arrange our promotion, just like what happened to Joseph. So Lord, salamat nga imo mingi pinumduman tonight. O karon nakasabot nami nganong naikalit-kalit nga pagsulay, kalit-kalit nga kasakit, kalit-kalit nga cross, bugat kaayo daw madagma mis ka bugat. But Lord, tungod ani nga mensahe, walay rason nga mo give up me. Tungod ani nga mensahe karong kagabion, walay rason nga mo balik mis agi. Kundili bahalag magkadagma-dagma mi mo bangon, mo padayon rami og tuo og kupot nimo. Kay inighuman nining tanan na ay surprise blessing, surprise breakthrough, surprise miracle also. Because kani nga surprise test mulabay ra ni. Mulabay ra ni Ginoo. So Lord, thank you for your word. Holy Spirit, thank you for your presence and thank you for your anointing. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers. I speak blessing for them. I speak financial breakthrough. If there's anyone who are listening this time who suffer debts, Lord God, ang mga utang dagko na kayo, Ginoo. Lord God, make a way. I believe you're a way maker and you're the same yesterday, today, and forever. You provide all the needs of your servants before and the same today. You still provide as long as we have faith in you. I pray, Lord God, sa mga antos karon Ginoo sa ilang utang, mangita kag paagi Ginoo nga masulbad. Mangita kag mga magagamit kag mga instrument, Lord God, para masulbad ang ilang utang in Jesus name. Ma-free sila sa pangalan ni Jesus. And then Lord God, I pray right now, I declare I speak healing, Lord God, physically and emotionally.
If there's anyone who are watching this time na siya yung mga balatian, according to your word, Lord God, by your wounds we are healed. Mo na hinungdan nga nagtugot ka, nga magpabunal ka, magpalabod ka, Ginoo, sobra 30 kalabod. Kay lain-lain nga balatian maayo sa mga labod nimo. So Lord, I declare it right now sa naay mga masakiton karon. I declare healing in Jesus' mighty name. You're the same Jesus nga nag-ayo sa lain-laing mga masakiton bisan nagbanhaw ni Lazaro sa patay. And the same Jesus whom we serve today, whom we call today. So Lord, I pray, I declare, I speak healing right now, physically and emotionally. I declare comfort sa mga nasakitan, na depressed, and I speak deliverance sa mga gapos karon sa mga makadaot nga bisyo. Those who are struggling and those who are in chain, gapos sa mga any addiction, I declare deliverance. You're gonna set them free right now, Lord God, in Jesus' name. And to those who are praying for the salvation of their family, I declare salvation to their whole family in the mighty name of Jesus Christ. Tanan-tanan, Lord God, sa mga businessman, I declare prosperity. And I pray nga mahimo silang faithful nimo, Ginoo, regarding financial, and mahimaya ka, Ginoo, sa ilang mga income. Especially, also I pray sa mga naitrabaho, I declare promotion and make them faithful also for you, Lord God. Sa mga nagtanaw karon nga gusto makatrabaho, Lord God, I declare open doors and opportunity for them to find a job in Jesus' name. In Jesus' name. Make a way, Lord God, in Jesus' name. All in all, thank you, Lord God. Thank you for your word, for your message. Your message is a blessing for us tonight. And right now, Lord God, amo ang giangkon, gidawaton namo ang kadaugan, ang milagro, kagawasan, kaluwasan, kaayuhan, tanan-tanan, kay bulungang butang gikan kanimo. We receive it right now by faith and make us worthy. Himo alaming kapiyalan sa imong panalangin. Amo kining gisilyuhan ang tanan, Ginoo, namong pag-ampo. Pinagis gahom sa balang Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus nga mayamong manluluwas. Amen and amen. Okay, that's all for tonight. Hallelujah, praise the Lord. All the glory and honor belongs to the King of Kings and Lord of Lords. Ibalik na kong himaya sa buhay nga Diyos. And I pray and I declare that tonight, as we rest, igsoon, mga tulog ta, I pray that the presence of the Lord will go with us, and we will wake up tomorrow safe and sound because of His presence. And sa mga OFW diha nga nagtrabaho, adlawan ron diha, I speak favor in Jesus' name. I declare protection, and every steps of your way, I declare that God will lead you into success and victory, and all the works of your hands, i-bless ni Lord. Paboran mo sa inyong amo, I declare promotion in Jesus' name. Okay? So that's all for tonight. See you again next time. By the way, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Sa mga new followers, welcome aning page. Walay debate diri. It's all about the Word of God. It's all about Jesus. Walay na isa diri, Jesus lamang. Thank you mga subscribers, followers. Thank you. And of course, mga wala pa na-subscribe sa YouTube channel, please subscribe, Freira. You can find the link in the caption of this live, and i-click lang na diay subscribe niya. Freira na, way bayad. Unya, kay nga naman, kaning live na to, mawala ni in 30 days. So, automatically, ma-delete ni. So, ako ning i-download karon after sa tong live, din ako ning upload sa tong YouTube channel. Kita ta dito na yung mga live na to dito. Amen? So, that's all for tonight. See you again next time. Ampo, amping, abante. Good night, everyone.